Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita mga higala, ini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Agab. Abi no adlaw karon nga Lunes, pit sa 3 na kini sa bulan sa Hunyo og tuig 2024. Kabubulo mahigala no. Dako kaayong okasyon karon namo diri sa Ayungon. Gani maro ganina diha si Bishop no. Nagpahigayon og Thanksgiving Mass siya gyud ang matud pa main celebrant sa ato ang Thanksgiving Mass kay ganina. Kay karong adlaw mahigala June 3 ang amuang anniversary sa among pagkalungsod. Kaya nahimo nga lungsod ang kining nahimong lungsod ang kining Ayungon ni adtong June 3, 1924. Ayan, no? June 3, 1924. Niya karon mao ang ika-100 years nga anniversary, 2024. Ayan, no? So wala mga higala no nga dako namong kalipay mga higala nga naabot gyud kini mga panahon na no nya ang gihimo sa mga kadagkuan sa LGU pinanguluhan sa atong kalahuron nga mayor no si Mayor Dennis Amancio diri sa Ayungon si Bishop gyud ang ilang giimbitar aron mahimo gyud nga main celebrant. So, gani na karon si Bishop na niudto na diri bago pag yung nahuman mga higala ang ato ang misa o matud pa kining naniudto pa karon taod-taod mularga na po na si Bishop kay mo attender po siya ugma sa kamatayon ni Monsin sa lubong sa kamatayon sa lubong ni Monsignor Rodi Villanueva kay ugma man ang ilahang lubong sa atong banggiitan nga musikero nga maoy magsusulat no songwriter sa mga kalagmitan sa mga kanta nga patsada kayo sa Katolikong simbahan nga Cebuano no so wala no so ni ang karon diri si Bishop na niudto pa karon taon-taon bularga na no kay bulad musakay na siya og kanang flight alas 6 sa gabi adto didto sa paingon sa Cebu kay iyang ipahigayon ang iyang usab nga pag-attend para og mga adlaw sa lubong ni Monsignor Rodi Villanueva. Nahala no, ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kabuntuhon. Caritas Philippines aduna nay bagong executive director. Siya mao si Father Tito Kaluwag sa Diocese of Novaliches. Naila kaayo si Father Tito Kaluwag sa iyahang programa nga misa sa kining ABS-CBN matag alas 6:30 sa buntag. No gani o ubay-ubay gyud ang nagsunod ni ining iyahang programa nga misa sa TV sa ABS-CBN. Balita mahigala gikan sa Vatican ang Holy See andam ug tagana nga mamahimong tigpapatiliwala tali sa Russia ug sa Ukraine sa ilang pagpahigayon sa panagbayloay ug mga prisoners of war tali sa duha ka mga nanagkabangi nga mga nasod. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga buhatonon. Ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon usa kini siya ka Afrikano, no? Si Saint Charles Luanga ug mga kauban, no? Kini si Saint Charles Luanga nahimo kini siya nga usa ka martir niadtong tuig 1885 no nahimo kini siya nga usa sa mga proto-martyr dito sa Black Africa no over 100 persons were killed in the period including Anglican Charles is the patron saint of African Catholic Youth Action. So karong adlaw higala ato nga gihinumduman ang lain na pong santo sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Charles Luanga and 21 other companions.
Mao kadto higala no ang ato ang saint of the day ug ari kita sa ato ang catechism proper. Okay no? Ato di ay nga padayon kita no atong gisugdan ni atong nakalabang adlaw kining kabahin sa kining Jesus as Savior no. So muna ang atong gisugdan nga topic na atong nakalabang semana no. Jesus Christ is the Savior. Abi no kung atong basahon sa Acts no sa buhat sa mga apostoles kapitulo 4 bersikulo 18 matud pa diri ang angay gayud nga karon nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan Hesukristo ang Nazaretnon katong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon ang bato nga gisalikway ninyong magtutukod ug balay nahimo hinuon nga labing hinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanila. No, sa ato pa si Kristo mao gyud ang manluluwas. Pero dunay nangutana mahigala. Dungga naman ning namatay si Kristo unsaon man niya pagluwas kanako karon nga buhi pamangko. Ang tubag niya na ang pag-ila kang Kristo nga imong manluluwas is an invitation. O usa ka na ka invitation alang kanimo. Nga sa ato pa kung imong giila si Kristo nga imong manluluwas, dayag na lang nga siya mahimo gyud imong manluluwas. No mo the most essential thing about Christ being our Savior nga ang kaluwasan alang lamang ni adtong miila kang Kristo nga imong manluluwas no kung imo bang himuon si Kristo nga imong manluluwas kung imo ganing giila si Kristo nga imong manluluwas relevant pag yun gihapon alang kanimo ang iyang pagkamanluluwas no sa ato pa it is a matter of choice no kung giila nimo si Kristo nga imong manluluwas manluluwas gyud siya apan kung dili gyud pod sumuna nga giluwas kita ni Kristo tungod sa iyahang pagpasakit sa krus no maila nato nga siya aduna gyud siya matud pa gugma alang kanato kay mao man gyud kana ang purpose sa iyahang pagpakamatay aron makahatag siya dako kang sanglitanan nga siya nagtan-aw gyud sa atong kaluwasan pero sa ako na gyud naingon ikaw gyud mo pili kung himuon ba nimo si Kristo nga imong manluluwas muna nga kinahanglan gyud nga makabalo ka sa iyahang pagtulunan no kay kinahanglan nga aduna gyoy mutudlo kanimo kun unsa iyang pagtulunan unya kitang Katoliko aduna kitay source of teachings sang ni Kristo. Number 1 is sacred scripture no kanang Biblia. Number 2 kinsa may mo pasabot kanato kabahin sa Biblia sa mga pagtulunan sa Biblia mauna kana ang magisterium o ang simbahan ang mga obispo mga kaparian o mga diakono no muna siya gitawag natong kining magisterium. Unya, doon na po kitay tradisyon. Katupang gipangtudlo sa mga apostoles nga wala na nasulat sa Biblia kay daghan na kaayo. Kay gani matud pa kung atong basahon sa ubay-ubay nga mga teksto sa Biblia, no? Ang daghan kayong mga gipangtudlo ang mga apostoles nga wala na masulat sa Biblia tungod kay matud pa kung gisulat ang tanan bisan gani ang tibuok kalibutan dili makagunit niini. No ingon ni ana no. So muna nga tulang kita tulo ka sources of our teaching sa Katolikong simbahan. Number 1 is the Bible. Number 2 ang katungod nato pagtudlo no. Kay kun atong basahon sa Mateo 16 kapitulo 18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. No, sa ato pa ang mga apostoles aduna gyoy katungod sa pagtudlo nga napanunod usab sa simbahan. So pagkakaron
ang mga magtutudlo nato mao gyud ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, mga diakono. Ingon ni ana no. Unya sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 matud pa, si Kristo ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Sa ato pa giluwas kita ni Kristo karong mga panahon na pinaagi usab sa simbahan, pinaagi sa mga pagtulunan. Unya ang simbahan nagtudlo kanato nga adunay tutulo ka mga tinubdan sa mga pagtulunan. Ano sa ganito? Number 1 is sacred scripture, number 2 is the magisterium, ang katungod sa simbahan sa pagtudlo, o matud pa kining sacred tradition. Muna, no? So muna nga kita isip mga Kristiyanos, doon na gyud kita mga set of rules and regulations nga gi-formulate sa simbahan, no? Kining gitawag nato og mga synods, mga council, ingon ni ana. Gani dunay pipila, dunay mga Council of Trent, no? First Vatican Council, Second Vatican Council, daghang kayo. Kining tanan mao kini ang pagbansay sa mga kaobispuhan sa ilang katungod sa pagtugod o sa pagdili. No? Klaro ba? So muna nga kitang mga katawhan, no? Mugkuan gid ta, maminaw gid ta sa usig itudlo nato sa simbahan, no? Gani kagahapon adlaw, no, ang pagtulunan nato kabahin sa gitudlo man gito nato, no? Kini pagtulunan kabahin sa kinibang Corpus Christi kay mo man sa ulog hapon. So gipaklaro gid nato, no, nga ang simbahan aduna gyud katungod pagpasabot niini kining Corpus Christi, kining lawas ug dugo ni Kristo. Kay batud pa kung walay mo pasabot, mag-iyahay ra ta mo na gitawag nato og sa in English pa na personal reflections lang, no, dili na siya maayo kay basin baya kung aduna kitay mapamalandungan nga sayop di ay, no, nasupak sa pagtulunan sa simbahan. Ingon niya, no? So muna nga kung giilan nimo, no, si Kristo nga imong manluluwas, imo gyud siyang pilion. Siya gyud, no, kay bisan pa kung si Kristo ang atong manluluwas, kung dili pud nimo niya sugutan, dili pud nimo siya tugutan nga maluwas ka, maglisod gyud, dili gyud mahitabo, dili sila mahimong relevant sa imong kinabuhi. Okay? Binudo na kita gihimo diri usab nga ginagmay chulo joke, no? Para bir nato tapuson ang atong programa matud pa. Nag-istorya gihapon si Busting ug si Pikoy. Koy, didto biya ko sa ayongon ganiha. Tikhana ka ayong tao didto pod si Obispo Bishop Cortez ba? Sabiday kaliukan ron. 100 years anniversary ron sa kuan ayongon. Udya kanang nagmisa, gani kang ganina, dito mis kumbinto kay nagpatlak ba? Nagpatlak? Nagiyahay og dala og mga balon? Kay dugay man mamutuhan man gyud. Unya, nagbalon ka? Uy, nagbalon ba ka? Kabalo ra ba ko nimo? Nga naman. Dili ra ba jud ka tigbalon? Mo apil ka og patla kay di ka magbalon, magsalik ra ka sa imong kauban. Tanawa, wala ka nagbalon no. Ang problema ra ba nimo kay usahay manghipos ka bisag dili imong balon. Binuong din na kus gay mo tingog gabalaan gas mga tao na minaw ra ba nang dakan kay radyo. Uga di, luga mo apil kag patlag di ka magbalon, usahay dadon pa nimo plato dili imong dala. Saan ba niya Busting? Pikoy, maulawan man ta nimo. Maulawan nga, nakabalo kay ko nimo. Bisag ko uto na imong bulsarong, gidala nimo kutsara. Saan ba niya Pikoy? Maulawan ta nimo. Paulaw-ulaw. Joke ba yun? Joke na daw ito, may laay. Okay, no? Padayon ta mga higalan sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon, no? So, natunoon niya, ato di ay nga ato pong gipasabot, no, nga karong adlaw ugmang adlaw magsugod po diri sa yungon ang among katekism kay wa mi kalugar mo higala ana may ginagmay kulo katekism ni adtong May pero dili gyud kayo full blown kay matud palagi kuan man na klase man ang mga bata nya doon ako gikaistoryahan nga maestra kagahapon kuang giday sila bakante sila karong June doon na lang mga ginagmay mga report kanay bang mau submit sila sa ilang mga reports pero kuan gid na sugo gid na ni kining Inday Sara nga
wala dili jud pahilabta ng mga maestra, wala seminar, wala dili suguon, dili gyud ingon niya no. So muna nga ato pong gipahimud sa simbahan no, doon na po tayo mga kalihukan kabahin sa pagpanudlo sa mga bata. Gani na ami Santa Cruzan, mura ni siya Hunyo nga Santa Cruzan kay dili lagi may makahimo og mga activity sa Mayo kay busy kaayo ang mga bata o ang mga ginikanan ingon niya no. Pero karon wala naman kakuan lagi tayo ni makalugar kita doon namin Santa Cruzan unya doon na po mga batanon nato ato po nga gipatawag tanan every Saturday aron po nga makahimo po sila o mga kalihukan no. Abi no dinhi na lang unta kita kutob higala kay bali ng kusuga kay kuan baya ron kanang 100 years baya ron there sa Ayungon so muna nga ubay-ubay gyud ang mga kalihukan ug gani ang mga sound system di na ta magtungog galagubura ingon niya no. So congratulations sa tanan nato nga mga Ayungonanons o congratulations kanatong tanan o atong dayon pasalamatan usab si Bishop Julito B. Cortez nga niari gyud siya sa atuang fiesta ganina o gani ato pod nga mga pahasubo sa mga Cebuano sa kamatayon usab ni Monsignor Rudy Villanueva kan sa Ilubong ug mga adlaw gani si Bispo obispo dali to ganina kay alas 6 kuno ang iyang flight paingon sa kining Cebu karong mga alas 6 mogikan siya. So daghang salamat og sa ngalan sa atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, atong station manager si Father Ramaata ug atong station manager for dito sa Active Basay si Brother Elmer Lugatiman. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Mga namilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!